Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Magang umalis si Doy guys, kaya magtrabaho na siya. Gichatan siya sa yung classmate niya, mag-harvest na sila gatsal, kaya nag-harvest man ng uyuan sa yung classmate, so magpainadlaw siya guys. Magbaklay ra na siya. Humana kong pamunya guys, so naguna ko, ako na nang gigunahan ang akong gaana mo na og guna ang panubo nga sagbot, kaya aron dili maglabong. Ayan. Luwag-luwag na akong agi guys, pero mundang rapod ko pag init na gid kaayo.
Singot guys. Human akong pamisbis. Nahalin ko basok. Sarol akong igamit para di sakit sa likod. Dan na ugma na sad na kay init na. Nagantag konsumo karon guys. Nagantag kuan saging. Kani longagon. Arabia. Nasamaran siya pag kuan. Kapit na siya mahinog guys. Amo ning kuan gapon gulayan. Ako na siya ilain pagbutang. Kay aron dili siya malata. Kani. Basta sa bukid ka guys magpuyo. Di ka gid magutman. Kani hinugunon niya po ni siya. Kini. Banana. Wala na yung inog na yun. Nana siya hinog. Duwa ka buk. Ipadala na ko si Papa. O siya nagdala. Umano daw siya magdala kong mga hinog na. So ako ni siya ipanglain pagbutang kay dili lata. Nainog Lain na. ako pagsulod sa sako. Nainog na ira. Ha? Nainog. Oo, nahinog. Dok, tulok ka buk. Kana siya kay dugay man na siya mahinog. So gitampon ako na sa Arabia. Ay, kaon. Kana siya kay dali ram na siya mahinog. Ilain ko po na siya pagsulod. Kung dili siya malata. Tamis na. Muna mong pagkaon sa una guys. Ay, tamis kayo na. Pagkaon sa una hasta karon. Sa una amo ni pamahaw pa ni udto. Kani siya nga saging. Sabi man ni siya longagon. Na tamis. Ano mong pamahaw pa ni udto sa una guys. Tamis kayo niyo. Kung dili saging, bulanghoy. Kung dili kamote. Nakakita ko. Kani siya na kuan. Upat ka buk ang inog na ira. Tigbasan. Pag mahinog na siya, ako na nang dalahon dito sa ila ni Mama. Gusto ni Papa nga pag kuan kaon. Ay gusto niya nga hinog. Pero makaon dito. Kani tabanghan na oh. Ug mao na hinog na ni. Basta pod ni hinog na pod ni ugma oh. Yan guys, nagluto si Doydoy og tortang puso saging. Ano mong ulam ngayon guys? Ito meron pa, hindi pa naluto. Hindi siya nakabidyo kanina. Kasi meron akong ginagawa. A few moments later. Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Magbudol pipe mi guys. Gimingaw si Doydoy og budol pipe. Ayan si Rizelme. Muna siya. Kinsa man na. Bata. Understand the Holy Spirit in this us, O Lord, and this gifts which you are about to receive from the bounty of Christ, O Lord. Amen. Amen. Happy birthday to fight. Kain tayo guys. Piliin Doydoy ang pagod. Ako nagkape ko.
Ang among sudan ay tortang puso saging. Sa'yo may niyapon. Buhok mo lang. Taban tumakamok. Aron sa'yo may matulog. Ina, may buhok doon, may midoyo. Maas na sa. Every night. Gusto mo kayo ko sa mamol. Ano tao? Ito yun. No. Tama. Nagawat na italang piso oh. Ano? Kain tanin yung lahat guys. Pas may minang hagad oh. Ano tayo guys? Abay lang. Tapos mamol. Magyapon. Diyan silang gamiton sa napapanghos. Nakusog yung tingog. Dunggan niya po. Pinengok na. Karilo. Sabi ka nun? Luwa mo? Logan pa? May ikaon. Gamit ikaw daw injidudoy. Logan pa kayo. Pinangal na dahil ko. Lugang kagkanon guys. Wala po tuyo about dito na dyan.
Kulo lang kami. Yun lang. Ano yun lang? Gusto ko lang. Ewan ko ba ito? Isa ba, Noy? Dugang may rice, guys. Kaya lami kay ikaon. Ito mga Mag-under rice mi, mag-under rice. Yung ano. Ha? Hindi? Yung. Ha? Tawad. Tubig? Ayun. Lami kay ikaon, halang. May halang-halang. On me. Mainit. gagawin magmat nun. Nay, Tapos, Daging pag uli katulugan. ano ba? Lalang. Abot, kaon. Ya, lungkab, kaon. Tulog. Pagman, mata. Una pud. Nagpaday to kay agpan. Agkaon, kaon, magkala. Sayaan niya ang lahat. Ano lang dito sa kulit ito eh. Wala lang. tapos mukhaon eh. Gamitin ko na ko sa kamot karon na. Wala na yung bigyan sa inyo. Maday, adli pa ni mo at sal, no? Ilan gabi ako ka. Masad ka asal na. Hmm? Masad ka asal. Ito. Ano? Ano na isa. Alam mo na masong. Kata ko lang. Apa ya people jalan ya? Dia pergi lo, kanta lo. Ano? Tapos na ko. Guys? Ano ba ko guys? Kaon pa. Guys, Ang 50 lang na pila di kapuran. Isa lang kapuran ipay niya. Isa lang kapuran. tapos.
na. Tuyo. Kaon ba kami? Oh. Bukan pa ko ito. Hindi ko na. Wala na. Wala sa ba? Apa? Tapos na akong kumain, guys. Wala pa. Kaon mi dali mi para matambok ka. Lamay kayo basta may kape. Kape. Di ba Julia ang prinsesa ko alay? Kabang sa ay. Dito? Dito yan? Si Mimi, hindi pa siya tapos kumain. Ako tapos na ako. Ano pa? Guys. Tapos namin kumain, guys. Sayo kami na ni hapon. Kay gigutom si Doy gikan nagkuan painadlaw. Gikan siya sa kuan, nagpainadlaw siya ito sa bukid. Gigutom siya. Gigutom si Doy gikan sa bukid, so wala pa man siya gisweldohe. O siya kapit og sudan na abot ni rin kay naggulay raman mi ganina, nagbasoy raman mi kuan. Alagbati daw pa ko. Unya gigutom man siya, nagluto siya og tortang puso. Ako naglaba hapon ako naglaba kay init kay ganito to sa akong kuan labhanan. Nya man kong pamisbes, nagpiko-piko pa man ko. Na init na kayo nagkuan. Init na kayo ko na human. Nagilaroy din ko na hapon ako nakalaba. Og shout out sa yung lahat, guys. Shout out Ate Zisilo, shout out Ate Mar, shout out Manang Los, shout out Ma'am Pinay Beauty, shout out Ma'am Arme Cepeda, shout out Sir Jerwin Vic, og shout out Ma'am SM, shout out Ma'am Angel Oyang, shout out Ma'am Jin P, shout out Sir Raftor, Shout out. og shout out Sir Randolph Medel, og shout out sa inyong lahat-lahat, guys. Shout out Tito Zerwin Vic. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Lalong-lalo na sa hindi na-skip na aming ads. Maraming salamat. Ako'y magpaalam na. Bye-bye. Nanang aming ads.